We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Atangi, Kapitan sa Barangay Kapatagan, Digo City, sikop sa NBI 11 tungod sa illegal nga pagpamaligya og ancestral domain. Nakuhaan sab kini og armas og eksplosibo. Mga sementeryo sa Davao City, hangtod October 29 na lang ang pagdawat og lubong sa mga minatay. Og tulo ka mga babae sa Davao City, gisudlan daw og daotang espiritu. Mindanao. Maayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV One Mindanao. Hatod namo ang pinakadagko ug pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen-Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Jess Tony Humami, live gikan dinhi sa GMA General Santos Station. Usa ka 16 anyos nga dalaga sa Lantapan, Bukidnon nga igo lamang unta mitambong sa disco. Kinaugmaan na palga na lamang nga patay. Ania report. Kini ang 16 anyos nga si Arlene Manyag, usa ka grade 7 student nga residente sa Proxete, Bantuanon sa Lantapan, Bukidnon, apan ang simpleng kinabuhi sa minorte edad nahanaw human nga napalga na lamang siyang patay ug nagbuyod sa kasagingan sa Purok 3 Kulasihan pasado las 7 sa buntag adlawng Domingo. Si Arlene dili na maitsura ang dagway human nga nabungkag ang baba niini nga gituhoang gibunalan og gahi nga butang. Sumala sa imbestigasyon nga gilusad sa kapulisan na siren nga ulahing nakita sa saksi ang biktima pasado las 11 sa gabi sa Kulasihan Covered Court gikan sa usa ka disco. Human niadto wala na makita pa ang biktima. Pagkubi-kubi sa ato ang investigador sa cellphone no sa maong biktima sa naaduna poy pagtugot pod sa iyang inahan o sa ilang paghimo sa investigation kini mi resulta no sa na ilang nahibalaan kung kinsa ang last nga kauban sa maong biktima. O dito po ilahang nakita ang conversation sa isa sa sospechado sa maong biktima. Ang inahan sa biktima, wala gyud magdahom sa gisangputan siyang kinamagawangang anak. Katonto din gawa siya. Abi na kung okay lang mga alas 8 yun. Sa gabi eh? Oo, sa gabi. Wala po siya nananghid kung asa nga wala, isko. Wala. Mao nang kaganinang buntag na kung bangko aga, kung anak ko mang kauli. Sa gilusad nga hot pursuit operation sa kapulisan, may resulta sa pagkadakop sa duha ka mga sospek nga giilang sina Emerson Kimas, 22 anyos. Di ang giimbestigahan ang sospek, gilayong gitugan niini ang laing kauban niya nga si Romnick Paga, 18 anyos, nga nadakpan gilayon sa otoridad. But we are still conducting investigation. Nag-request kita og kining seminal swab sa maong biktima aron mahibalaan nato kung naabay pagpanglugos gud nga hitabo. But so far, we cannot establish pa nga adunay pagpanglugos.
Sa karon, anana sa kustudiya sa kapulisan ang duha ka mga suspect og nakatakdang pasakahan og kasong murder. Kauban si Makoy Semprun sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Arestado ang usa ka kapitan sa Barangay Kapatagan Digo City sa Davao del Sur human gireklamong ilegal nga nagapamaligya og ancestral domain o yutang kabilin. Dugang detalya sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, ang maong barangay official na dakman sa gilusad nga entrapment operation sa NBI Region 11 tungod lagi sa kining illegal nga pagpamaligya o ancestral domain o yutang kabilin. Ato sa inquest proceeding, natumba pa ang maong barangay official kay naglain ang paminaw kinsa daling gidala sa ospital. Alas 8 kaganihang buntag, gidala sa Digo City Prosecutor's Office ang kapitan sa Barangay Kapatagan nga si Juanito Morales. Umas na ilhang si Kapitan Wantoy aron i-inquest o formal nga pasakahan og mga kaso. Dakpan si Morales sa gilusad nga entrapment operation sa NBI Region 11 sa mismong opisina niya sa Barangay Hall niadtong Biyernes sa hapon. Human matud pang naaktuhang mipirma og mga dokumento aron makumpleto ang transaksyon sa kuno illegal nga pagpamaligya og ancestral domain o yutang kabilin. An official of the Tagabawa tribal group. So, mayroong mga allegation na Barangay Chairman na Morales is involved in the selling of areas in Kapatagan. Areas which are protected by our IPRA law. Areas covered by this IPRA law cannot be sold or cannot be disposed, destroyed, or be exploited to anyone. So, doon namin siya hinuhuli. Nakuhaan usab daw ang mga illegal nga armas ug eksplosibo ang kapitan atol sa operasyon. Gawas kang kapitan, si Kupsab ang laing pulo pa ka individual nga nalambigit sa maong illegal nga binuhatan. Si Morales mag-atubang ug mga patong-patong nga kaso. The office of the NBI Regional Office will be filing a case of estafa through falsification of public documents. Then of course we will be filing a case of violation of this IPRA law, RA 8371. We will also file a case of illegal possession of firearms and illegal possession of explosives. Gisuwayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug kuha ang bahin ni Morales. Apan dili una daw siya magpa-interview. Pagkataon-taon, ambulansya! Natay ang ambulansya! Ang ambulansya! Ang kalit nga natumba ang kapitan kinsa daling gidala sa ospital. Sara, sa atong uwahing impormasyon, anaana sa stable nga kahimtang ang maong barangay official kinsa naka-confine sa karon sa Davao del Sur Provincial Hospital. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban. Dili na mudawat og lubong ang mga sementeryo sa Davao City sa adlaw sa kalagkalag gawas lang sa cremation samtang pagsuot og face mask mandatory sa pagsulod sa mga sementeryo. Ani ang report ni Argel Relator. Gipangandaman na sa management sa Davao Memorial Park ang nakatakdang pagdagsa sa mga tao sa sementeryo atul sa kalagkalag. Ilabi pa nga karon ang unang higayon nga ablihan balik ang mga sementeryo gikan October 31 hangtod November 2 human sirado kini sa mga nilabayng tuig tungod sa pandemya. Sanglit bawal ang overnight, ginabawal sab ang pagdala og tent aron nga dagko og espasyo ang mga tao sa sementeryo. Gikan October 30 hangtod sa November 2 gibawal ang paglubong sa maong sementeryo unless kung naagyoy mga dinalian sa maanang cremation. So pwede pa man kay napamanggot ang COVID ron, di ba, basta-basta o kana mga direct burial. Ana asa 36,000 ka mga minatay ang gilubong sa Davao Memorial Park. Sa Davao Roman Catholic Cemetery hangtod October 30 lang sab ang paglubong. Balik ang pagtugot nga dunay ilubong sa November 3. Katong mga kuan, mga nag-expire na ang ilang mga lubong din ha, kailangan i-renew nila kay para dili ma kanang makuha baka na mabalhin sa bodega ang ilang mga kuan.
Naghangyo ang management sa mga sementeryo ngadto sa katawhan nga kung mamahimo mo bisita usa ka semana o pipila ka adlaw una ang kalagalag aron nga dili makidasok sa gilaumang bagang duot sa katawhan sa adlaw sa mga minatay. Sa gipagula ang guidelines sa Davao City LGU, istriktong ipatuman ang minimum public health standards. Mandatory ang pagsuot og face mask. Gina-discourage ang nakasinati og flu-like symptoms sama sa kalintura, ubo ug sipon nga mobisita sa mga sementeryo. Dunay medical tent kay imong tar sa matag sementeryo nga mo og pahigayon og temperature check sa mga mobisita. Kauban si Melcher Awing sa camera. Ako si Ori Jill Relator para sa One Mindanao. Mainitong gidawat sa mga kapusong Zamboanggenyo ang pagbisita sa cast sa GMA Afternoon Drama Series nga Abot Kamay na Pangarap at sa Kapuso Mo Show sa Zamboanga City. Kinikabahin gihapon sa pagsaulog sa Hermosa Festival 2022. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Napuno sa mga kapusong Zamboanggenyo ang KCC Mall de Zamboanga Convention Center sa Zamboanga City sa Kapuso Mall Show. Uban ang mga Kapuso stars nga sila Andre Paras, Jillian Ward ug Richard Yap nga cast sa afternoon drama series sa GMA nga Abot Kamay na Pangarap. Lahat sila, silang tatlo. Kasi idol namin. Jillian Ward, Andre Paras. Fan ko! Gusto kong makita si Jillian Ward. At bakit? Dahil sir, idol ko po eh. Gikilig ang mga Zamboanggenyo dihang midalit og kanta sila Andre Paras o Richard Yap. Ang Kapuso Mall Show kabahin sa month-long celebration sa Hermosa Festival 2022 sa Zamboanga City. Misamot ang kahugyaw ang mga mitanaw human mi perform si Jillian Ward. Sa ating mga kapuso po dito sa Zamboanga, marami pong salamat sa mainit na pagtanggap sa amin po dito. Yung Abot Kamay na Pangarap ka. Thank you so much po dahil nagbigay po kayo ng time and effort para po pumunta. Sana nag-enjoy po kayo. We're very happy na nandito kami and we're very happy to see that ang init ng pagtanggap ng mga Zamboanggenos, not only sa amin tatlo but also for the show itself. Nalingaw sab ang tanan sa mga padula nga hatod sa GMA One Mindanao Zamboanga. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Usa ka Tagumenyo ang first placer sa Geodetic Engineer Licensure Examination. Samtang laing lima ka Mindanawan, pasok sa top 10. Ano ang report ni Kent Abrigana? Dili makatuo si Ronaldo Diaz Jr., 23 anyos, taga Tagum City, dihang iyang nasayran nga first placer siya sa October 2022 Geodetic Engineering Licensure Exam nga dunay rating nga 92.40%. Nagaran kog errands. Tapos pag-abot na ko dito as ako mga kauban, ni kalitra sila og syagit na wala ko kabalo, abin ako dipasar lang ko, tapos ingon sila na top 1 daw ko, tapos wala ko katuon. Migradura sa University of Southern Philippines, Davao City si Ronaldo. Matod niya, average student kuno siya, apan naningkamot kini, dihang desidido siya nga mamahimong geodetic engineer. Na-learn ako na from elementary pa dito sa high school na mura ginabalance rin ako akong happy-go-lucky o akong pagka-achiever na side. Pero katong pag-abot sa kanong hapit na maabotay ang board exam na mura gisat aside sa nako akong pagka-happy-go-lucky guy. Pareho nga OFW ang ginikanan ni Ronaldo o kinamanghuran siya sa unom ka magsuon. Mahiligon kuno siya sa mobile and online games. Apan ginasiguro niya nga balanse ang iyang pagdula o pagtuon. Sa karon plano ni Ronaldo nga magmuntar o kaugalingong opisina. Doon na siya'y tip alang sa mga buot magtap sa board exam. Mag-review jud o maayo. Mag-take og vitamins kay importante na para sa taong lawas. I-try og simulate ang exam, ang mga questionnaires, no? Samtang, doon na sa'y lima pa ka mga Mindanaon nga pasok sa top 10 sa October 2022 Geodetic Engineering Licensure Exam. Maukin ni sila Dia Mark Palaran, 3rd placer. Kent Manyoza, 6th placer. John Escacio, 7th placer. Ug Albert Dalman,
9th placer nga pulos gikan sa Caraga State University Butuan City. Samtang 10th placer usab si Cristori Montegrande gikan sa University of Southern Philippines. Matod sa Professional Regulation Commission, dunay 1,142 nga nagtake sa exam ug 602 niini ang mipasa. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Tulo ka mga massage therapist sa Davao City ang gitabang human giingong nasudlan ug daotang espiritu sulod sa ilang gitrabahuan. Ani ang report ni Argil Relator. Gipugngan ug maayo kining tulo ka mga babae samtang ginatambalan sa faith healer nga si Madam Virgie. Human matud pa gisaniban ug daotang espiritu niadtong Sabado sa Kadlawon. Nasayrang pulos mga massage therapist ang tulo sa usa ka spa sa Matina, Davao City. Nilungtad matud pa og halos duha ka oras ang pagpanambal. Una na ulian ang mga giingong gipang saniban. Nagpahigayon gilayon og ritual sa maong spa diin gipalinaan ang palibot ug naghalad sab og mga pagkaon at tubangan sa nakasinding mga kandila. Si Jonathan, kumisahin ninyo. Kay angihan ka lang karoon din na kundina. Kung kinsa man itong mga empleyado pa nga na-involved din yung inyong lugar, masayloa sila sa ilang mga sala. Kay sila, wala sila nakahibalo. Diligyod ni ani, wala mo yung mga sala dito. O, nakadisturbo mo ba? Na sa diha na, mao na to akong giblisingan na dito. Ako nang gipalinaan, gibless na ako. Gipakaon na ito ang mong halad-halad. Ito na, ulian na sila. Una pa man ang giingong pagsanib, nag-inom matod pa ang mga biktima, agig pampawala sa kakapoy, sanihang. Naasalay ka ng murag sounds ng horror-horror ba, nagsilpi-silpi sila sa iyo sayaw. Pag ang isa ato natulog na, ang kahibalaan nila itong isa dito, kay di makatulog, kay murang magkanang magkirig-kirig ba, sa kasabot sa sarili. Sumala pa nga ikatulo na matud pa nabaligya ang property kung asa nakatukod ang spa sang litaw an gayud kuno ang maong lugar. Usog yun na labi ng week karang hina og kana bitong presensya nya kana mga depression, emotional, kulang sa pansin, mao na madali madala kay steady ampo, silpo naman unahon. Sumala sa simbahang Katoliko, talagsa unra kaayo karong panahuna. Apan dili imposible ang ginatawag nga posesyon. Apan duna sa ubang aspeto nga gina-considera sama sa kahimtang sa panghuna-una sa usa ka tawo, labi na og dunay personal nga problema o ginatawag nga disturbed state of mind. Gipahinumdum sab sa simbahan nga ang pag-ampo og hugot nga pagtuo sa labawng makagahom ang pinakagamhanang pamaagi aron malayo sa daotang espiritu. Sa history sa simbahan na apo na kana amang gitawag sa simbahan nga mga exorcist. No, pero kinahanglan pa na siya klaro nga mga investigasyon o pagtuki kay labi na karon sa modern technology na sa modern times na to. Pero naano ko tay consideration po sa psychological nga aspeto po sa tao. Kauban si Matthew Awing sa camera. Ako si Orgil Relator. Para sa One Mindanao. Zamboanga City LGU nagtukod og task force dormitory karong taliabot ang full implementation sa face-to-face classes sunod bulan. Atong sayron ang detalya sa live report ni Krisa Dapitan. Krisa. Sara, sa gipaabot nga full implementation sa face-to-face classes sa mga tulungaan sunod bulan, nagsugod na og inspeksyon ang task force dormitory sa mga boarding house og dormitories sa syudad. Gibisita sa task force dormitory ang mga boarding house og dormitoryo sa Zamboanga City aron masuta kung nagasunod ba sila sa lagda sa fire safety og National Building Code.
kampante ang mga landlord sa barangay Kawa-Kawa tungod kay kumpleto kuno sila sa mga permit. Maayo ra man sab. Kay ilang gitan-aw kung ang murag ang fire gitan-aw nila kung asang exit. Kung nabay smoke detector. Pa-repeal na pud mi sa kwan ma'am amo ang katubitang fire extinguisher. Okay man ma'am, wala man problema yun. Mas maayo nung pud to ma'am. Sumala sa Bureau of Fire Protection kon BFP, nga importante ang fire extinguisher o fire exit sa mga dormitoryo tungod kay usa kini sa requisitos aron makakuha ang mga tag-iya o fire safety inspection certificate o alang sad sa kaluwasan sa mga borders. As to the law talaga sa batas na ang fire safety inspection certificate ay prerequisite. Ang mga masakpan nga walay mga permit, hatagan og memo sa first offense og multa nga 500 pesos nga administrative fee. Because it's not all about money making venture. While we do business, we have to be compliant na different laws. So to ensure kay people who are staying, boarders, dormers who are staying in our place are also safe. Sara, sa karon padayon ang inspeksyon sa task force dormitory dinhi sa Zamboanga City og malaumon nga mutuman sa mando ang mga tag-iyang nakitaan og depekto sa mga pasilidad sa ilang dormitoryo. Sara. Okay, dagang salamat, Krisa Dapitan. Kapindosyentos ka mga personahe sa Coast Guard District Southern Mindanao gipailawom sa search and rescue exercise. Kinaron masukod ang ilang kahanas sa pagresponde panahon sa emerhensiya. Ano ang report? Sa tinguha nga mabait pa ang katakos sa mga personahe sa Coast Guard District Southern Mindanao, gipailawom ang kapindosyentos ka personahe niini sa Maritime Law Enforcement and Search and Rescue Exercises nga gipahigayon sa kadagatan sa Barangay Poblasyon, Kiamba, Sarangani Province. Nagpartisipara sab sa aktibidad ang mga sakop sa Kiamba LGU o gubang ahensya sa lungsod. Nagkadaiyang senaryo sa mga insidente sa kadagatan ang ilang girespondihan. Sama na lang sa adunay na lunod o sa pagpahigayon o search and rescue operation. Sir, ang amon ning gibuhat sa kwan sa kaning exercise na ni in order to exercise our or sharpen our skills sa pag-abot sa mga maritime incidents, particularly sa search and rescue, address sa mga maritime disasters, no, as well as ang coordination with the local government unit. Matud pa sa Coast Guard District Southern Mindanao, 100% andam na kuno ang ilang mga personahe panahon sa emerhensiya base sa gipakitang abilidad sa gipahigayong aktibidad. Kaingon mi sir na if the time comes na ready gyud ang Coast Guard nato diri. Although there are some resources na kinahanglan pa namo dungagan, kinahanglan pa namo i-kuan pod i-improve, no. Pero we can say na ready na mi mo kuan mo address sa unsa may mga maritime disasters na moabot diri sa atuang kuan sa Southern Mindanao. Matag tuig kuno, adunay susamang aktibidad ang ipahigayon aron masigurong andam ang ilang mga personahe. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Hybrid electric road train nga miabot sa General Santos City ni adto pang 2017 nga wala nagamit. Planong himuon na lang nga mobile library o gamiton sa mga mobile vaccination program sa syudad. Ano ang report ni Abby Caballero? October 2017, miabot dinhi sa General Santos City kining hybrid electric road train nga gikan sa Department of Science and Technology kun DOST. December 16 sa samang tuig, gipirmahan sa DOST ug lokal nga kagamhanan sa Jensen ang Memorandum of Understanding aron makabiyahe na dayon kini sa syudad. Apan milabay na ang pila ka tuig, nakatambay lang gihapon sa Oval Plaza ang road train. Wala matod pay gigasto ang LGU sa maong road train, apan ang DOST migasto og kapin 1 million pesos alang sa pagtransport sa maong train gikan sa Cebu City. Maong pipila sa mga residente na sayangan niini. Saya gyud tay kay wa man mo gyapon mo pirit. Naramang yung pong standby. Kinang lang din na siya mapuslan.
Kay gihimo kay na nila yun ana para mapuslan kinanglan sa kasunod na nila dayon para madali. Nasayang lang jud ang kwarta sa government sa paghimo ani kay wala jud siya nagamit. Matod sa chairman sa Committee on Transportation, there really was no excuse para hindi gamitin niya nung previous administration, but hindi nila ginamit. Apan sumala ni kanhi Vice Mayor Sherlyn Banyas Nograles nga duna sila'y nasinati ang pipila ka problema dihang gipailawom ang maong road train sa road test pag-abot niini sa syudad ni adtong 2017. Lagi mga technical problems, so parang hirap i-maneuver. Ito serves some of the reason bakit hindi talaga naging smooth ang operation niya. Sa karon duna namatod pa'y inisyal nga gihisgutan ang mga opisyal sa syudad aron mapusla na ang road train. Yung City Health Office wanted to use itong ating road train para drive-through ng bakuna at saka yung use sa Development Office, gustong gamitin naman yan as library. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV. One Mindanao. Usa ka motorcycle rider ang patay diyang nabanggaan kini. So sa ka pickup truck nga misulay og overtake sa mahinog Kamigin. Gideklarang dead on arrival sa mga doktor sa ospital ang rider sa motorsiklo nga si Dexter Ojige. Diyang nabanggaan kini sa usa ka pickup truck nga gimaneho ni Rogelio Salugsugan Jr. sa Barangay Hubangon, Mahinog, Kamigin Province. Sa investigasyon sa kapulisan, pareho ang direksyon sa motor og pickup. Apan misulay kuno og overtake ang pickup, hinungdan nga nabanggaan niini ang motor. Nabunal matud pa sa dalan ang ulo sa rider. Aduna kini bit-bit nga helmet, apan wala gisuot. Ang helmet yod, dili man siya sa pagkamot para man siya sa ulo. Then, at the same time, ang helmet, katagi siyang full face helmet. Dili lang siya magamit o katong bitawang nga shell lang. So, muli akong idugang og hangyo, gid sir, nga unta. Kita mga tao nga magamit sa motor, ang gamiton ginato nga helmet is katong full face helmet. Napulo ka balay ang naugdaw atol sa tulo ka managlahing insidente sa sunog nga natala sa Misamis Oriental o Cagayan de Oro City. Ano ang report? Daun na lukop sa dakong kalayo ang kalangitan sa sityo Calatrava, Barangay Cugon sa Balingasag, Misamis Oriental. Pasado alas 3 sa buntag adlaw Miyerkules, human miulbo ang sunog. Tungod sa kadako sa kalayo, dali kining mikatay sa mga kasigbit nga panimalay nga miresulta sa pagkasunog sa 5 ka panimalay. Laing tulosab ang partially damaged kung asa 17 ka magbanay nga apektado. Dili maubos ngadto sa kapin 700,000 pesos ang kantidad sa nadamyos atol sa insidente. Padayon pa ang investigasyon nga ginahimo sa kabumbirohan. Samtang sa El Salvador City, Misamis Oriental, dakong sunog sab ang miulbo sa Zone 2 Barangay Mulugan adlong Martes, pasado alas 9 sa buntag. Sagad sa mga panimalay kay gama sa light materials, hinungdan paspas nga mikatay ang kalayo nga miresulta sa pagkasunog sa upat ka panimalay. Sumala sa BFP, maabot nga to sa kapin 1 million pesos ang structural damage sa sunog. Na ay intervention with the community. So dako sa tabang, kanang mga simple nga bucket relay sa mga residente, pag-clearing sa mga dalan. Ang pamilyang labitad, kinsa usa sa mga nasunugan, ang anaa temporaryong nagpuyo sa barangay hall, sangnit wala gyud na hibilin sa ilang kabtangan. Hangyo nila karon sa mga tawong adunay malumong kasing-kasing nga matabangan sila. Kuan man gud si mama mangud kitigbantay ilalula. So wala na siya, wala gitaw sa balay. Pagkaitabo wala gitaw sa balay gid. Murag everyday wala gid nitaw sa balay basta buntag. Nakahatagputag mga pasiuna nga kuan sa ila para sa nang mga bugas, mga dilata kan goods unsa pay mga kinahanglanon sa panimalay. Sa Cagayan de Oro City, miulbo sab ang sunog sa Zone 10 Barangay Carmen pasado alas 6 sa buntag adlang Lunes, ugdaw ang usa ka panimalay. Sumala sa BFP nga dali nilang napugngan ang sunog tungod paspas silang natawagan sa maong hitabo. Kuan siya first alarm. Kaloy sa Ginoo nga wala siya ni kalyap tungod kay dili man kayo dikit ang mga balay. Naman siya yung mga distansya ng mga 2 to 3 meters.
kada usa, pero nagyapoy daghan ng mga lumulupyo. Ako, kinigawas ko kay, tinga lang kay gibiti-biti naman good. Nanawon sa gala ko naman naging kalayo di. Tama to, kasi kita na ko. Kasi ako magulang po, kay tulog pa man po, naganing loyo po, busy po si Sante. Ang nagiging magkaluyan po, mga silingan din nanabang. Padayon ang pahimangno sa Kabumbirohan ngadto sa publiko nga magdoble amping ilabi na sa linya sa kuryente aron malikayan ang sunog. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka Philippine long-tailed macaque o klase sa unggoy ang narescue human matod panasaag sa usa ka barangay sa Takurung City sa Sultan Kudarat. Matod sa Prog Chairman sa Sitio 2 sa Barangay EJC Montilla, ilang nasiplata na mong unggoy nga usa ka Philippine long-tailed macaque nga naglaroy-laroy sa mong barangay. Girakop kuno kini sa usa ka security guard sa usa ka tulunghaan sa lungsod. Ila sabdan kini ang gipahibalo sa City Environment and Natural Resources Office sa Takurung City. Dihang nakuha dahil sab kini gi-turnover sa Regional Wildlife Rescue Center sa Lutayan, Sultan Kudarat aron ipailawom sa rehabilitation. Gikatakdak sab nga buhian kini pagbalik sa kalasangan. Mga kapuso, trending karon sa social media sila si Kapuso Stars Dennis Trillo ug David Licauco tungod sa ilang karakter sa Maria Clara at Ibarra. Kinsa ba ang dili kiligon sa duha ka karakter nga si Ibarra kansang papel gidala ni Dennis Trillo ug Fidel nga gidala ni David Licauco? Kinsa matagabi trending online tungod sa ilang ginapakitang maayo ug dili maayong kinaiya sa usa ka lalaki labi na ni atong unang panahon. Gani gibansagan ang duha isip sinaunang green flag ug red flag sa fans. Samtang unyang gabi magkita na balik ang mag-uyab nga si Maria Clara ug si Ibarra sa San Diego. Si Padre Salvi gipabantayan ang mga lihok ni Maria Clara. Ngano kaha? Ug si Clay gipahimangnuan si Sisa may tungod sa ginabuhat sa praile sa iyang mga anak nga sila si Crispin ug Basilio. Karauban pa sa Maria Clara at Ibarra unyang gabi sa GMA Talababad pagkahuman sa 24 oras ug 9:40 PM sa GTV. Gitunol na sa Dole Region 12 ang Kabuhayan Starter Kit alang sa 80 ka mga benepisyaryo sa mga proyektor sa Alabel, Sarangani. 2 million pesos ang gigahin nga budget sa mong Kabuhayan Starter Kit gikan sa Dole 12 Integrated Livelihood Program. Ang 87 ka mga benepisyaryo mo ang mga low to minimum wage earners, self-employed with insufficient income, seasonal workers, senior citizens, PWD, marginalized and landless farmers ug uban pa. Lain-lain Kabuhayan project ang nadawat sa mga benepisyaryo sama sa barbecue vending, barber shop, car wash services, welding shop, mini karinderya, printing services ug daghan pa. Mapasalamaton sab ang mga nakapahimulo sa mga programa, labi pa nga naglisod gayud sila silang adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Dikit ang dula tali sa Team Heroes ug Team Saints sa NCAA Season 98 All-Star Basketball Game. Apa nagpakitang gila si Philippine basketball legend The Triggerman Alan Kaidik ug si Kapuso Star Rahil Biria. Ania report. Nagpakitang gila sa Philippine basketball legends nga sila si The Triggerman Alan Kaidik, The Thriller Willie Miller, The Defense Minister Jerry Codiniera ug The Skyscraper Marlo Aquino. Butang nga gikahinaman gayod sa mga basketball fans nga makita ang ilang mga idolo sa hardcourt. Gipakita ni Kaidik nga dili pa kinilaos kung asa siya ang nanguna sa kadaugan sa Team Heroes sa final score nga 98-95. Sa first quarter pa lang, misutoy na ang Team Heroes sa gipakitang katakus-usab sa GMA artist nga si Rahil Biria kung asa 35-24 ang score. Apan wala usab magpalupig ang Team Saints sa team nila ni James Quecoteye sa San Beda ug San Sebastian veteran nga si Ichi Altamirano kung asa gitabla ang score sa second half sa 53-all. Pagsugod sa third quarter, gipakita usab ni Alan Kaidik ang iyang katakus kung asa mitira kini og tulo ka 3-point shots. Dikit ang dula dihang nasulod ni Will Gozum sa Saints ang layup niini sa nabiling 2 minutes kung asa 90-89 ang score. Nakascore og 3-point shot si Quecoteye aron magtabla ang dula. Apan ang kombinasyong Allen Liwag og Enzo Navarro sa Heroes ang misilyo sa dula. Human miit sa og tulo ka 3-point shots nga nagpadaog sa Team Heroes.
Samtang napiling MVP sa NCAA All-Star Basketball Game sila Nat Consejo sa EAC Generals ug GMA artist Rahil Birya. Ako si Sara Hilomen-Velasco para sa One Mindanao. Mga kapuso, 69 days na lang una magpasko. Ugmo ko to muhaling balita sa Mindanao karong adlawa. Daghang salamat sa ato mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamo ug sa ato mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV Local News Matters. Ako si Cyril Chavez. Hangtod ugma pohon. Ako si Jess Tony Humamil. Kini ang GMA Regional TV One Mindanao. Sara Hilomen-Velasco, bungpuso para sa Pilipino.